Hello guys, kami ngayon papalabas sa dito sa Ormoc. Ay kakain kami, kagigising lang namin. Sama ko yung pinsang kong si Doro. Hello guys, I love you. Kerangit. Sige, kanta lang. Karon ito niya na niya wag lagi ginaalimugmugan ay. Yo. Bigyan ko. Multipon. Pun lagot tulog baga video tidak. Ngaray. Ito kung yung dimple ano? Ikaw day, dimple daw day. Ari ka din pol. May siya na eh. Ari. May siya na yan eh. Oh my God. Ikaw der, may dimple ka der. Pimples lawad. No? Ito. Kailarang. May daw mga vlogger nga di rin naggaya kan. Mga kuwan latera, mga moves like jogger. Igalaw ko yakan. Example. Ano kaya ka na? Wala nagi igat ini ha. Yung baga. Hello guys. Dito po tayo sa Kuan. Kuwan sa ano? Dalagan dito gawas. Sa Kuan, sa Kabanwaan. Sa Kabanwaan guys. Oh, tingnan nyo. Dalagan. Dalagan dito gawas. Ito yung mga kasamahan namin. Man. Mga hayahay, tangina. Hintay kami sa kuan. Oras. Hintay kami sa uran no, makita uran. Hindi ako ng moran huwad. Uran na ini. Basta na nag-deliver. Nagod labuli ka ni, ralugod bisa na oran. Ito yung teran niya. Batasan. Tingnan mo. Guys, ang init. Ang init daw guys, ang init. Dilad lusad. Mananay, nasa. Hindi na pagkapti. Bulag ko bre. Ang bulag din dito. Wag bulag. Yoga. Kamu dia apa yang pa. Mau kagaram. Adoy. Pag-video akong doy. Butang ka didi. Yung papailan ko ikaw. Diyan lang harap mga pile. Very nice.
Sino mag-video sa sarili? I can't believe that you were mine. Guys, tapos pa lang kami mag-deliver. Ito yung mag-anong kasama ko. Hindi mapinta. Stress, putang na. Stress. Grabe talaga yung pinaghirapan namin. Mahirap, tignan nyo naman yan, oh. Yan. Yan yung ginanaan namin kanina. Yan. Hirap talaga dito. Yung biran namin. Yung basura. Oo, basura. Uy, naulan pa. Gamatay na to. Work lang. Gitu. Tilos. Nang mawala na kita boss nang. Alam mo plano. Alak mo ako eh. Hindi ka mauli. React. Alak ka dik. Natong kang ating masawa. Balait. Di mahulos di maulo. Balait ton, mahulos na lang din eh. Wala. May tali na bugo ko nan. Kuno dapat ko na makabati. Meta YouTube. Mama, papa man ini. Manirbing mau petira itu nirbing man. Maca. Ika pa. Ika pa. Ato lo yun. Kita. Bugas ka. Pero diampus talugod. Ito kay mabirit. Okay daw, naliso. Piyang log na nitan. Lurong. Ang puluginya pinirik. Biyo ito. Yari. Nariditan. Ginipad ng kandahan. Yan, hindi pa ko doon. Unang pagkabugos nga, medyo 15 nga pans. Tiputan niya rin. Kulang? Oo. Balik ko niyo boss. Expire naman ini. Ha? Expire. Ah, bitsa. 19 December 2021. Ako din, pa, may pa ito. 190 pa man. Kamulan man. December 19. Oh, expire na. Meron ka bulan pa. Nagalagay nang. Sige, ko ano. Pwede ka bulan ito. Nagalagay nang. Tira. Tira lang ito dun. Tira lang ito. Tira lang ang tira ngayon. Next card. Lidit. Lingkod din Jowen. Abot dito, babantay ka. Hindi. Ulol! Piso kay waray ko buwas pumahaw. Libre man, boss. So ako do, matkurta mo na ukuan ni Mdala, Mida. Kasi ka mo na po, tang. Mariretira lang akong karawat la. Pinastuhan.